sa pa may buntag o dalaygon ang Dios niining Sabado kay niya kita. O ang atong ebanghelyo nagahisgot kini sa pagpili ni Ginoong Kristo kanato gikan sa kalibutan. Karon dili na kita iya sa kalibutan, kundi iya na ta ni Ginoong Kristo kay gipili man kita niya. Busa nagaingon siya sa iyang pulong nga kung gilutos siya, lutoson usab kita sa kalibutan. Mga igsoon, atong basahon ang ebanghelyo diri sa Juan kapitulo 15 bersikulo 19 nagaingon diri, kung kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan, ingon nga iya sa kalibutan. Apan gipili ko kamo gikan niining kalibutana ug kamo dili na iya sa kalibutan. Busa nasilag kaninyo ang kalibutan. Mo nga igsoon sa kita nga sumusunod ni Ginoong Kristo, dili na kita iya sa kalibutan. Iya na ta ni Ginoong Kristo kay gipili man ta niya. Busa ato yung madawat unsa ang iyang giantos ni Ginoong Kristo isip iyang sumusunod. Busa ang mga pagsulay o paglutos ato gyapong maangkon. Pero unsay iyang giingon sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 12 nagaingon siya, bulahan ang tao nga mubarog thank you, taliwala sa mga pagsulay kay madawat niya ang kinabuhi nga ganti nga gisaad sa Dios alang ni adtong mga nahigugma kaniya. So bulahan ko no ang mubarog sa taliwala sa pagsulay kay madawat nato ang ganti nga gisaad sa Dios kanato ang kinabuhi nga walay katapusan. Busa kita nga sumusunod ni Ginoong Kristo, dili ta angay mabalaka kay ang Dios muhatag kanatog mga kusog para atong mabuntog ang mga pagsulay. Diri sa Lucas kapitulo 6:28 nagaingon diri, panalangini ang mutunglo kaninyo ug pag-ampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Panalanginan ko nato ang nagtunglo nato, dili nato balusan og tunglo pod. Kung naay mo tunglo nato, atong panalanginan ug mag-ampo ta sa Ginoo nga panalanginan sila. Ug kay ang Dios kanunay kanato mag-uban kung kita nagsalig diha kaniya. Diri sa Roma kapitulo 12 bersikulo 21, ayaw padaog sa dautan, hinuon dag-a ang dautan pinaagi sa maayo. So dili na to kung nay maghimo na tog dautan, di na to balusan pod og dautan, kundi atong pakit-an sa atong maayong mga buhat kung kita ilang gidaot, gidutos kay isip mga sumusunod ni Kristo, ato ginang maagian ang mga paglutos ug mga pagdaog-daog kanato. Kung kita usa ka membro sa simbahan, ato kung ang simbahan lutoson, kita usab nga mga membro na gilutos gihapon. Busa dili ta angay nga maulaw. Kung miingon taga-asa mga nga simbahan, Brad, sa Redeemer, membro kada ade, simba-simba raman ko. Di mo angkon bagay kung nay mga kuan. Busa maisugong kita nga muangkon nga kita isip sumusunod ni Ginoong Kristo, ato yung batunan ang kanang batunan nato nga usa ka membro sa lawas ni Kristo. Diri sa Pedro
Unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 9 nagaingon diri. Ang dautan ayaw baslig dautan, ang panghimaraot ayaw tumbasig panghimaraot. Balusi hinuon kinig panalangin kay gisaaran man kamo sa Dios nga iyang panalanginan sa dihang gitawag kamo niya. Gisaaran ta sa Dios ug panalangin sa dihang gitawag kita ug isip sumusunod ni Ginoong Kristo. Nagsaad siya og panalangin kanato busa dili ta angay nga mabalaka kung unsa man ang moabot sa atong kinabuhi, mga pagdaot o unsa pa man ang mga paglutos kanato, dili ta angay nga mabalaka. Sa atong ebanghelyo diri sa kapitulo Juan 15:20 nagaingon diri. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Kon lutoson nila ako, lutoson usab kamo. Kung tumanon nila ang akong gisulti, tumanon usab nila ang inyong gisulti. So, kung kita usa ka sumusunod ni Ginoong Kristo, atong matagamtaman gining mga paglutos ug mga di maayo nga atong madungog. Labi na kung kita makita sa kalibutan nga usa kita ka sumusunod ni Ginoong Kristo, ang kalibutan masilag yun kanato. Muna yung gingon niya nga kung kamo diri sa atong ebanghelyo nga sa Juan 15:18, kung kamo nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako ang unang kasilagan niini. Kung kita kuno gikasilagan sa kalibutan, si Ginoong Kristo mo'y unang gikasilagan sa kalibutan tungod sa mga maayong butang iyang gihimo dinhi sa kalibutan. Usa angay kita nga magpasalamat ni Ginoong Kristo kay ang atong mga pagsulay ato rang madaog kung kita naay pagsalig ni Ginoong Kristo. Diri sa unang Korinto kapitulo 15:58 nagaingon diri. Busa mga minahal kong kaigsuunan, tindog kamo nga lig-on nga dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Dios, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang. Ang gisaad ni Ginoong Kristo sa ato, kung kita mangalagad sa Ginoo, dili gyud makawang atong pagpangalagad. Dili pareha sa kalibutan nga nangalagad og mga politiko sa dihang napildi, daghan kay mga tawo nga tamjon, taman ra sa John, kay pulihan na. Kay ang ilang pagsalig, ilang man gibutang dito sa tao, dili man sa Ginoo. Busa, nag-ingon siya diri nga, pagkugi kamo sa inyong pagpangalagad sa Dios, kay ang inyong pagpangalagad sa Dios dili gyud makawang. Dili gyud makawang atong pagpangalagad, busa magkugi ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Dili ta magtinapulan, kay ang Dios mo'y tag-iya sa tanan. Kung unsa atong pangayoon kaniya, iya gyud ang ihatag kanato. Busa dili kita mangalagad og tao, kay ang tao mapakyas gyud. Dinhi ta mangalagad sa Ginoo, kay ang Ginoo dili gyud mapakyas ang iyang mga saad dinhi kanato. Nagaingon siya, panalanginan ko kamo. O kung kita nalay pagsalig sa Ginoo, panalanginan gyud ta sa Ginoo, kay ang Ginoo dili gyud bakakon, dili pareha sa tao nga sige, salig nako pag-abot sa panahon, pareha lagi ng eleksyon karon. Luoy kayo ang libo-libo nga tao kay pulihan, tamjon. Nya katong mga tao nga
nagsalig sa politiko, nahugno ang ilang pagbati. Munang ang uban makig-away gyud nga mudaog ang ilang gisuportahan tungod sa ilang panginabuhian nga naa sila nagsalig sa tao. Pero kung kita magsalig sa Ginoo, dili gyud ta pakyason sa Ginoo kay mao na iyang saad kanato nga iyatang panalanginan. Kung kita mutuman lang sa iyang mga sugo ug musunod sa iyang mga kabubuton. Busa mga igsoon, dili ta musalig sa tao, kundi musalig kita sa Ginoo kay siya man ang tag-iya sa tanan butang niini nga kalibutan. Mao na ato ebanghelyo, palihog manindog.